Hello mga ka-listeners, bayong hapon ug ang oras alas 5:13 sa kahaponon mga ka-listeners ug ang pitsa karon is February 16 mga ka-listeners, no? Unya pasensya kay dugay na pud nakasumpay na abot pog sang semana kape, no? 8 days ta nakasumpay aning ika 8 days na ron, no? Unya pasensya kay na dugay gyud ani tungod kay mga kabantay mo sa tong last upload wa matulong bitaw to ang gauna ang vlog pero sa laing adlaw na siya na bati ninyo laing adlaw na ko na public siya ba tungod kay kinahinayan kay ning try lagi kog balik og palod sa talk and text na masin ko nga naulian na iyang network kusog na ay napakyas murag gugma mga listeners ba nga gitagaan na nimog chance ba pero mao gyapon magbinuang gyapon. Nga na ang network ba niya. Talk and text ba. Palod kog balik namasin ko nga naulian na ang iyahang network abi kog ni paspas na balik. Nagpalod kog pang unlimited. Mahal ba gid kay 749. Pastil dan. Mahay ko listeners nausik akong gipalod may pay gipalit na tog makaon. Sayang. Nadoble pa noon kay nagpaload na kog balik sa dito kay mas arang-arang naman ang gikuskon sa dito ikumpara sa talk and text pa kay dito di man magmaan kung karon i-upload ako maabtan pag unyang tungang gabi siguro at least ma-upload siya karong adlaw or kadlawon dahil itong sa talk and text kani abtan pag murag duhang adlaw to napakyas pag yun na-filled pag yun wag magamit ang load kay na-filled man pag dugay pinaabot na na-filled bitaw kay anang waka di jud baka makarahotay ba ang yang dagan sa network bitaw kinahinayan matong pa-load na ko dito ang dito may ning naka-upload naka-upload siya kay napakyas na-filled man to kagwago kog paabot pa siya na-filled bitaw kay ingon si kog murag gugma nga gitagaan nimo og second chance pero magbinuang gyapon na timing na niya balik chance gahapon no asa ni adlaw no murag nga na lagi ka listeners kahunahon na pag kabanga murag magugma ni nga gitagaan nimo chance pero binuang gyapon murag nga na siya banga kanang nga na ang klase sa network mo klaro na doble lagi hinuon akong palod pa kong unlimited unta mahal ba kayo nasayang palod na po dito na lang yung tungtong nag 1,000 ka pen sayangan mo nga nadugay-dugay na tagpalod bitaw kay gauna ko ba sayangan ko magunon na ba pero man ko mahimo kay sayang sulod pug di ko mag-upload ba taon na palod na lang ko pugo sa ning dito para makapadayon ko nya dugay butang naka kini gahapon akong gitrabaho ag katong kuan gugmang binilanggo kay sige ka copyright buto pero ato tong isunod karon no human ani mag intro vlog ra ko para sa gugmang binilanggo unya kanang aron di na ta nalangan ra ba to no aron di na mo taas akong istorya kay mo lagi murag makasapot ang TNT ba nausik akong load imbis kay namasin ko nga unlimited unta wait sinuon kay way klaro ang serbisyo gid ka makadismaya ka listeners ba ana nga balik na nagpalod sa dito pero kini dito di lagi after 2 semana mahurot dayon kay igo ra maka-upload og pilang buok dayon mahurot nya na balik na pagpalod ug gawon na ako ingog matang may pagiditso na itong dito na suda namasin na ko ba tagag chance ba nga basig ning ulian na ba yung network kusog yun wa madas pamasin ka listeners pakyas kaya nausik muna karon balik ko sa dito kwantan ko ani pero malagi
di gyud ingon og kanang kuan, kanang mulahutay og isang buwan, mga waray 2 semana mahurot nya. Ako hangyo yung mga listeners no, ayaw lang yung escape ng mga sigbugbo ng ads. May na ika tabang-tabang ba. Kay bait kayo. Sayangan ko gano'n na lagi kay mis ipalitay og kanang lami ito ipalit tag kanang pagkaon na usik. Unya kanang mubasa sa mga comment mga listeners no. Ang una si Bonifacio Sereno. Shout out ko Idol John Sereno. Shout out mo Idol John Sereno no. Sa pasensya kayo no kay ang akong ang mabasa maguna ko ani sa mga comment kining handle sa inyong channel ba no. Muna nga mag kasi matinga mo bang di man nga sa akong channel gi shout out ni Jankin handle man. Handle may nakabutang ko dari mga kalisens sa mga comment section ba sa YouTube studio no. Handle ang mga nakabutang sa mga comment no. Nag-comment muna nga shout out ni mo John Sereno no. Ang handle Bonifacio Sereno, salamat kasi mong kanunay pagpaminaw. Si Lionel Galia, salamat dol sa payan Lionel Galia. Ug si Lisa Amper, salamat sa bagong drama amping kanunay and more dramas upload with emoji do kabuk nagpayim og tupat heart. Salamat kayo Lisa Amper no sa kanunay pagpaminaw no. Panikamutan lang gyud nako nga maka-upload gyapon. Aisa Alcosaybi, salamat admin dyan, bigaon sa nisupi, mag-una-una po ni Sam, bisag nag-eskwela pa. May transfer siya. Unsa tuod ng miyabuhabo admin dyan, murag karaan na mana nga Bisaya. With emojing nagpahiyom, no? Kanang miyabuhabo kay kuan man na, kanang bitawng kabantay mo kananay mo, mudugdog, di mo kalit kilat. Dahil mo sunod ng kanang taligsik bitaw ka na kanang pino bitaw sa kaya mga listeners, kabantay mo ng effect o mag-spray mo sa tanom, di ba? Pino kay nang yang kanang gawa sa tubig ng pino kay ba umuigo si mong panit kay makabasa gyapon pero pino. Muna siya no ang mihabu-habo. Mudugdog mukilat mo sunod ng kanang pino nga mataligsik nga madala ra sa hangin bitaw na kabantay mo na nga nagtaud-taod mawala ra sad siya ba madala sa hangin. Yun na siya no mihabu-habo. Lawom nga pinulungang Binisaya. Ug wa ta maabot anang mga panahon ng mga terminuha murag sam nang mihabu-habo maglibog ta ba. Kay dili tanang Bisaya nakaabot Nay ubang Bisaya nga lawom gid ba nga maglisod tag kanang sabot no. Kaya na mga gumunhap mga sa pa ng uban diha sa daghan kaya na ako ng mga Bisaya nga lawom na paminawon makapaminaw ka ng mga karaang tao, mga tigulang, musulti makakuan ka nga murag makakuan bukas mga pinulungang Bisaya bitaw murag makadaig sa ka ba nga angay sa dayta magtuon na ning atong pinulungan no kay kuan para na putay ikatubag og nay mangutana manang nindot jud magtuon dai puta sa atong pinulungan no di lang kay magtuon ta sa ubang pinulungan sa ato adjong kaugalingong pinulungan mga Binisaya nay mga lawom nga pinulungan kay nay mangutana unsay kanang unsay Bisaya og color nay mangutana kita ba unsa may Bisaya color kay baw color man siguro mo ana ta no pero kanang bulok color man na ug ang sa bulok dili bulok ang bulok gid kanang bulok gitawag bitang ang bulok sa iyang panit ang color sa iyang panit di pasabot na dai ngana bitaw termino nga Binisaya nga murag makatawa ka sa bulok gitagaan mo bulok ang akong kinabuhi gitagaan mo bulok ang akong kinabuhi sige gitagaan bulok na imong kinabuhi gitagaan mo bulok ang akong kinabuhi gitagaan dai color ang akong kinabuhi ngana ba mga lawom kayo nga terminong Bisaya bitaw nga wa ta ka sabot ngana bitaw mo nga kinahanglan na siya og kinahanglan pud nga magtuon ta nga mga Bisaya no sa atong kaugalingong pinulungan. Unya gamay na itong pagpaambit na listeners no kay mutiwas tagbasa. Salamat Aisa Alcosaybi sa imong pangutana no. Unya si Mi kanindot sa drama Sir Jan ako ni subayon. Salamat God bless. Thanks asa man ang part 3 ani.
with tulok ka heart, no? Mo ni ang parte mi, no? Salamat kay sa pagpaabot. Si Vincent Amudia, kanina sila kong abangan, idol, salamat. O isa pa yan, Vincent Amudia, salamat kay sa pagpaminaw. O si Jocelyn Infante, Lods, nindot po nga drama, salamat with upat ka heart. Salamat kay Jocelyn Infante, no? Nga si Lini Omega, Samuka, dugay kayo makalitok ni si Samuel, with tulo kay Mojing nagkatawag, no? Nya si Rien Luwagi, nakatawa yung si Lini Omega. Nya si Rien Luwagi, tanga-tanga, tanga ng antina, do. Noy, kita ang chinilas nga dragon, diri noy. Wa, buhayer, no? Nakatawa si Rien Luwagi, no? Nya si Luz Biminda Urales, wow, lodi dyan, burag nindot na po ning drama, excited na po ani idol. Salamat kay Luz Biminda Urales, no? Nya si Kit P. Garcia, hello hello Lord, ayong hapon, amping tanan og permi maghanda inaut hinayra og dili jud dili dugay kay luoy tang mga pobre apektado kayo mo lagi katong bagyo, no, sa niagi. With tulo ka sign of prayer, salamat Kit P. Garcia, no? Jadi lang ako tas una kong intro vlog, no, kay nalangan ra ba ta, no? Paminawan nya na ako tiwasan ning human sa drama, no? Paminawan niyo ang part 3 sa Mihabu-Habu na usab. Miinom si Emel tungod siya nabati kang Ophelia, apan dili na mamati si Emel. Mihari ang iyang kapungot, ug nahisgutan niini ang nangagi ni Esther. Nahinumdum siya nga gibaylo lang siya og patay gutom. Mihilak si Ophelia nga mibalik siyang kwarto. Og anam-anam nga nabugnaw si Emel. Unya miadto si Esther kang Ophelia ug may mga ugdang nga pangutana ang dalaga sa iyang inahan. Og naapil ang nga ni Samuel. Nagtuo si Esther nga nakatuog na si Emel. Apan misod kini sa kwarto ni Ophelia ug sa laing higayon. Gipasakitan usab sila pinaagi sa mga puong ni Emel. Anang pagkaugma, bibisita si Kati sa ilang Samuel. Misamot ang pagtuo ni Samuel nga dili na gyud sila magkakita pa si Ophelia tungod sa gibalita ni Kati. Og milabay ang mga adlaw ug miabot ang laing tingtapos sa klase. Nanamilit na si Samuel kang anghelo kay galaan niya ang sumpay na itong sugilanon Mihabu-Habu na usap. Naginutang imong baon, anak. Mauro yun ay akong nabaylo sa atong silingan. Maghibaw na yun ta. O panghilo. Karoon pa lang gani. Mingaw na yun kayong palandungon. Mahal ka kay nako pa. Sige. Lakaw na. Adto na ko. Lakaw na. Lakaw na. Ang ako mga taon ba? Oo, ayun ka pala ka. Sige na. Ito na ko. Ganong nihunong ka? Ha? Ganong nibalik ka man? Doon na kay nalimtan? Ha? Doon na. Kining akong kakuspagin. Kanusa pa ako magkakus di mapag-usap pa. Paningwag yun, anak. Paningkamot. Wapil kong paabot nga matuman yun ang imong pangandoy. Mao nga,
Magakus gihapon ko nimo. Ug magakus ko gihapon ikaw. Apan anang higayon na. Maunahan katumanan. Isaan ako nimo, Pangilo. Isaan ako nimo. Isaan ako nimo. Samuel. Mauning barko ang kisakyan sa nila ni Ophelia. Mausap kini akong sakyan paingon sa Cebu. Paninguhang yun, anak. Paningkamot. Uapil kong paabot nga matuman yun ang imong pangandoy. Sakit. Sakit kay paminahon ang gingulgulo sa kundukan. Pangilo. Sakit kayo. Pangilo. Sa labing unang higayon, nanayo ka na ako, Samuel. Sakit day kayong panandungon nga ang mga butang nga pinilin sa nagpalayo. Maunalay ibong pakita. Sama aning imong kwarto nga napuno sa mga sinanggiang mais. Dulan, mabulo! Ah, mabulo! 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 Kargada! Up! Oh, pagi ako gamay. Pagi ko gamay. Mayong buntag, Tia Rosing. Anak ka man ni Angelon, no? O, Tia. Di ba mi adto man mo sa Dianggas? Nganong ni aman lagi ka sa Cebu? Gikan bitaw ko dito, Tia Rosing. Mao pa. Unya mag-unsa man ka dinhi? Gibiyaan lang nimo tong imong amahan. Mag-unsa man ka dinhi sa Cebu? Sa may mahimo nimo dinhi sa Cebu? Manimpad lang, Tia Rosing. Manimpad, God. Dito na mo sa Mindanao kay nanimpad mo. Unya mo balik mo sa Cebu kay anhin na sa manimpad. Nya, asa ka man abot? Kuan kining... Basig na gunahuna ka nga ani din nako. Sa tuwing ngani mo, Samuel? basig na kaunahuna ka Samuel nga ani nako. Daga na kaay mi dinhi. Na mga pag-umangkon sa kumbanang Tagalete ni agyod mga eskwela din ni Cebu. Naghuot na mi dinhi. Mo inom lang takog tubig, Tia. Naway agas oy, wa ka pundog tubig. Nya sa may ato nimo Samuel. Narparon ko buhatos kusina. Sige lang, Tia. Manaog na lang ko. Atos lapu-lapo sa upon. To'y maguwang si mong amahan dito. Muto'y ang ngayong musagop nimo kay nako. Nga manag-agaw lami si Anghelo. Pasensya na. Sige. Sige lang. Pailop lang ko.
Mauna? Oo. Mauna, bahay ka Erneng. Oh, Erneng, magkaya mong pangita. oh. Mauna, bahay Erneng. Salamat kay ha. Wa ka palit sigarilyo diha. Oh, niya. Kadit. Jis man, sintabos. Tabang nga gudani god. Wa may tao. Hain ka stiyo, Erning. Paita sining gipuyan sa kong uyuan, oy. Nakayag malang tanan. Kagutom na gyud. Ay, arang-arang. Ni ay dukot. Puntag naman di ay. Ako ra manggihapong usa. Wa mauli si Tiyo Erning. May buntay ni Angelo. Mayong buntag sab, Kati. Na si Sam, noy? Wa na din si Samuel. Unsay wala din ni si Samuel, noy, Angelo. Kayain man di ay si Samuel, noy. Paano ba ng imong anak, ha? Unto na ta. Ni ana, nagdali-dali. Nagdali si Papa nimo. May sugaton pa siya sa airport. Tana, Emil. Sorry pa. Sorry, ma. Mister, Wa ko malimot, Emil. Ug wa sab malimot si Ophelia. Pa Emil. basig magpalimot-limot ka, Ophelia. O ako malimot, pa Emil. Accounting ang kurso nga akong kuhaon. Maayog yung sayuta. Kay tanawa, dili pa daghan ang mga new enrollees. Lingkod lang dito, ma. Ako na lang din. Sige. Waton ka na ako diri, ha? Excuse me. Excuse me. Ay, una ko ni ma. Dito na ko sa CR. Oh my God! Cathy! Aloy! Ani ka sa din ni? Oh, ani ko. Ikaw, ani sa ka? Oo. Lipay kay ko, Kat. Kumusta na dyan, gas? Kumusta man si... Wala si Samuel sa ila. Ay, man siya. Ni Asia sa Cebu. Ha? Ni Asia sa Cebu? Ay, hi, Tita Esther. So, you're here. Yes, Tita. Adiyan ako din, Tita. Good. Nalipay ko. Salamat, Tits. Ari ko diri. Huwaton tayo mong duha. Kinsa resulti ni mo nga ni Asia din sa Cebu. Pagdayon ako larga nga ni ato ko sila, ha? Unya matapos siyang papa, wala si Sam dito kay ni Asia sa Cebu. Ha? Ni alagi ko no sa Cebu. Diin man sa Cebu. May pause rin ang ilugas na napita si Sam din sa Cebu. Kay ingon siya nako nga, may mga parinti sila din nga mahimong kaabtan ni Samuel din sa Cebu. Pero may pause rin ang ilo kung kinsang parinti, ha? Nalipay ka, no? Grabe, kalipay ka, Grabe, cute. Pero hain lagi siya din sa Cebu. Bahala naghain siya napita. Uy, basta kay niya siya din sa Cebu. Cebu na siya, ugwa na siya dito sa Jangas. Basta ang importante, dili lang ikaw ray niya din sa Cebu. Hasta
siya ni asa dinhi. Well, kisay mahibaw. Daghang mga eskina sa Cebu, di ba? Oh, siya rin ko usay sa eskina nga magkasugat tayo mo yun, ha? Ina dayon, induta ka, ano? Pagaksa ko, Pi. Unya, gakusad ko. Gaksasad ko, ha? Dali! Ngaminaw na kay kunin mo, dayo, uy. Ako nasampi! Nabusog ka, Kathy? Oh, basta kay ko, Tits. Osbon ako. Nalipay kaayo ko. Parehas na mo gi-eskwelahan si Ophelia. Daan namin nagsulti, ani, tita. Matul pa niya sa dito pa sa Jangas. Ani mang may eskwela din, he. Taga Manila ko na nga mong kaliwa, tita Es. Mao nga, ani ko sa Cebu nila patiwa sa eskwela. Unya, kamusta taga Cebu sad? Mao nga, nag-abot diya po mi sa akong amiga. Oy, di ganoon ko anang imong kurso da. Kalisod anang pulos sa mga numero tunan. Accounting good no? Ari na lang ko sa NARIS. Huy! Silent is denied ka, Manday. May pasitita is nalingaw ko. Hilom kay ka, uy. Naminaw lang ko ni mo, uy. Di ba ko kay gayon ang istorya, kay imo lang ang tanan. Ansa may lain ka pang lakaw? Oh, diyo na pa. Muadto ko sa cathedral. Ay, Tits, Tita Es, salamat sa hamburger, ha. Ang Ginoo mo ay angay na to pasalamatan, Kat. Gawas nga siya mo itag-iya sa kalibutan, siya gihapon ang tag-iya sa tanang mga butang, ibabaw sa kalibutan. Bitaw. Salamat sa Ginoo, bitaw, Tita Es, oy. Ngon anak, gid bitaw. Okay. Hey, tinuod ko ka nga, nalipay ka na kaoban gapon tao, Pi. Nalipay, uy. Putang ni sa kinabuhi, uy. Nagluya man ka, uy. Sige, bye-bye. Bye-bye, Tita Esther. Bye. Amping Kathy. O, kamusta, Tita Esther? Bye. Day, bye. Ay, luya-luya, uy. Ayaw ko, magkita lagi mo si Sam. Sige, bye. Bye. Ampi. Naniid ko nimo. Nahibaw ko. Ang musunod mo ang imong pangutana nga nung kalit lang ko nagluya. Dili na tingali mistil pang sultihan ka na ako kung ngano. Unsa o kinsay hinungdan, Maister? Nahibaw kong may daang balita si Kathy. Huwag ka masayo. Bahin kang Samuel. Huwag ko'y gilimot ni mo kung unsa man ako kamahal si Samuel, ma. Angayan o dili angayan, pero napil ginako ang katinuod kung unsay ako gibati niya. Nakasabot ko. Doon na kay iprangkag sulti na ako. Prangka nga pangutan na, Mama Esther. Kinsay dako kay bahin sa imong kinabuhi kani adto sa dihang mipati ka sa ugkog masama sa akong gipati karon. Ophelia. Sino'y Angelo? Ang amahan ni Samuel? Ophelia. Wa kay pagsupak sa kong kahimtang karon nga. Nga, Wa ko'y pagsupak, anak. tungod kay Gisulti ko na nimo. Sama nimo ingon sabana ang ako pangidaron na may bati og sama ron sa imong gibati. way kalainan bisan gamay. Ang nahitabo nimo? Ug ang nahitabo nako karon? Kaluha, Ophelia. Kaluha ang nahitabo nako kaniadto ug ang nahitabo karon nimo. Gusto ka. Way kalainan. Sa ato pa. Ophelia, Kay sama man gyud ka. Kaluha matod pa nimo. Ang amahan sa lalaki nga gimahal ko pag-ayo. Mausap ang gimahal mo pag-ayo kanya ato.
miabot na ang imong amahan. Adto na ta. Sunod dayon. Ginoo. Kung may paglapas man ang akong gihimo, ug may kalapasan man kining akong pagigsulti sa akong inahan, pasaylong ako. Sorry gid kaayo gid. So, mana. Nagpaabot ka na lang sa opening sa klase, Ophelia. Ophelia? O babay. Nga naman mo. Nagka-diferensya mo duha. Wa naman mo tingganay. Esther? Milabadlag kalit ang akong Emilio. Misulong sa tingali ang akong migraine. Asasab ka, Ophelia. Misuol sa bang imong migraine. Nga ano yung kahaning tao, no? Tungod tingali nis kadaghan ng tao sa kalibutan, mao nga doon nagyoy magkapariho. Magkapariho sa mga hitabo. Og pariha sab ang gibati og bation. Nagkahawa na deskubrasyo. Limpiyuhan na Si Tiyo Erning. Tiyo! Yamat God. Ikaw ni Sam. O Tiyo! Uy, ako mo na rin pagkumangkon. Unsa man? Unsa naman ha? Saan mo pagkabutanga? Niyaman ka? Kumusta? Ha? Kumusta ang manghod ko taon? Ha? Kumusta sa papan mo ang hilo? Ay, maayo kay nakatrabaho ang taon siya. Gidab daw ko amahan nga to sa Janggas, pero kuwak mo kaya, guy. Bali ba jog ka? Hibaw ko daw, Samuel. In love ko sa ako vulcanizing. Hibaw na ka na. Pahulit ako kabe kang hulaw. Sige, maninom tahata noon. Aligid ka vulcanizing noon. Sige. Sige. Ano na kapuyo? Tiyo Erning, Ha? gusto unta ko mo trabaho? Awable man na ay. Na ako amigo. Ato ay nung gusto ko trabaho. Matagingon ining orasa. Mahinumdum na yan ko sa akong anak. Nga mangandam, aron mananggi na sab sa mga kamaisan. Ako may pwesto na vulcanizing din Punta Rizal. Daghan ko ni Soke. Erning, gatapakan na ning usa ka interior. Butang ighangin dong. Agdang sukod ha. Oh, o Tiyo. Daghan kog Soke din ato vulcanizing dong Sam. Naa jeep, naa motor, naa sa bikita. Mga giraghangin na duha kaligid sa mga auto bay. Dong, butang ihangin ligi dong sa auto dong. Si Sir Emil. Sige na dong, butang hangin ang ligi sa auto. Ikanay buhat akong sugo ni mo bay. Saan? Ikanay buhat na akong sugo. Nasa imong tungod ang hos hangin, no? Manugo ka pa man. Ako God. Sige na lang ay. Sige na, kanagdali ko. Oo, lagi. Ay. Wa, magpagmangkon ka. Ay. Kumana? Man na, sir. Sakto na hangin, sir. Pila? 5 lang. Wa question siyo. Day 20. Ay, balik-balik, sir, ha? Ay, dagang salamat, ani, sir.
Ay, nung to Samuel ay. Hey, wa man ka silbato, oy, wag tang man ka. Kay palit ko ice water, tiyo. Ha? Nakailan ka itong tawhana, tiyo? Katong nag-auto? Hay na to. Katong bagong larga. Wag nung ko kaila to noon. Wapa ko kita tutuhan na. Stricto kayo. Pero, dakom sa hatag. Spokon mo, 20 maghatag. Pahangin lang. Asa kam nangkong. Ano mo tana man kahang kailam ko tutuhan na, ha, Sam? Ano? Wa man. Mahin ta Nagutahan na balik to siya dinhe dong. Mahin ta balik to siya dinhe. Kunya, permi matunok iligid auto. Oy, hapit mo ni Odto dong Sam, oy. Sam ni Odto ta. Nakalungag na ko, tiyo. Apalit na to 50 dugo-dugo ah. 5 pansit o 2 kay water. O, tiyo. Dira. Dia kwarta dong ah. Salamat, tiyo. Pagpalit akong sudan. Kung milingi pa si Sir Emil sa Rio, iya ginunta ko makitan. Ni asap ka sila sa Lapu-Lapu. Hello? Ay! Hala! Timingag yun! Kamusta, Day? Kathy! Uy, nalimot ko gahapon. Paguntan-unta ka na ako, asa ka magpatahi sa uniform? Mala kami si Mama Esther karon. Ato na mo ang gi-advise sa registrar. Ato ko magpasukod. Magkita taron, Day, B? Ato sa iyan sa kong amiga, karaang manahi ay sa uniform sa atong eskulahan. Gitaw ka na sa kuntiya. Mao ba? Ay, nalimot kong sulti ni magahapon. Ingna di ay si Tita Esther nga dili nang kinala mo ato pamustalain. Magkita ta sa entrance sa eskwelahan ha. Alas 10 karong buntag. Nara sa sadyang ko ang tahianan. Okay, akong inon si Mama. Okay, bye. Okay, bye, Kathy. Naikaila si Kathy. Maoy mo tayo sa uniform. Ato siyang hapiton sa entrance sa eskwelahan. Less than an hour ang dagan gikan dinhi sa Lapu-Lapu paingon sa Cebu. Ready ka na? Well, ako, nagagad na lang nimo. Ophelia, Anam-anam ako na wagtangan o gana. Ophelia. I'm sorry. All right. Dili taon ko gusto nga mahimo kang rebelde. Batok na ako tungod lang aning gusto mong masayran. Kadiyat. Aron way laing makadungog. Oh. Si Angelo. Si Angelo. Si Angelo, si Angelo, si Angelo, si Angelo. Mama Esther! Siya ang lalaki nga akong kaagi. Siya ang lalaki nga gimahal o gihigugma ko pag-ayo. Ang lalaki nga mo'y amahan sa gimahal o gihigugma mo usab karon, Ophelia. Karon, naibaw ka naman. Makalaom ba ko? Nga ibalik na nimo ang kanhimong pagpangga nako isip imong inahan? Pinangga ka na ako, Ma. Mahal ka na ako, Ma. Mausap tingali ang rason. Nganong gipatilaw sab ko sa imo na tilawan ka ni Anto. Apan, pakyas ka. Pakyas. Mao nga pakyas
Sabdi ay kong daan. Palihog. Maulang ni ang ako ikasumpay sa imo karong gisulti. Ang mulabay gyud. O kay milabay na. Dili mo na gyud ikabalik pa, kay dili naman gyud ka tumubalik pa. Tinuod kong inahan nga nagmahal o nagpangga nimo, anak. Busa dili ko mutuo nga ang kasakit nga akong natiliwan kaniadto, dili og dili na gyud ka tumubalik pa, kay ang kaniadto kipanag-iya sa milabay na. O kay milabay na nahitabo na. Busa kay nahitabo na. Paningkamot gyud nga dili na kadto mausab pa. Paninguha nga dili og dili na gyud kadto mahitabo pa. Aron mo samot nga dili na gyud kadto mo balik pa, Ophelia. Sayo po husto makining akong pagsimpatiya nimo. Bisan pag moingon sila nga konsentidor ko, nganong dili. Tungod kay nakonsentidor ko sa mahal o pinangga kong anak, aron dili siya mapakyasama na ako. Paningkamot. Ayaw yun ipailog. Ayaw ipalunggob ang kalipay sa kapakyasan. Like a circle in a spiral, like a wheel within a wheel. Nga naman, Kapi. Huwag ka sunahon nga gisugdan para uniform. Layo ka kay pananaw, Pi. Nga naman, Kapi, uy. Upi pa! Clock whose hands are sweeping past the minutes of its face. Lima na kaadlaw ang milabay. Sukad nga milarga si Samuel. Kanusa ka kung makadawat og balita kika niya. Hain man ka siya magsaka. Hain man ka taon siya magabot. Kasakit ug mingaw sa akong anak. Kanusa ka kung maanad nga layo na siya na ako. Hapon naman, tiyo. Dili pa ta manghipos? Ayaw na. Doon na patay kipaabot. Ha? Yan na. Itong ipaabot sa... Dali! Unsa man oy? O patay hata-hata diyan ring. Ikaw, biya akong gihuwat. Daraw. Palita. Punire ko sinsiyo. Nga, ayaw na. Napa ko'y pilailan ni mo. Ako ni pagumangkon. Samuel, dong. Mao niya akong gingon. Ako, amigo, si Antone. Kumusta bay? Antone. Mao niya pagumangkon ako. Samuel. Kumusta bay? Neng, Antone. Wala lagi trabaho. Hindi ko pagumangkon, Antone. Gusto lang siyang trabaho, pero wa man yung trabaho, God. Gusto ka mong trabaho bay, Sam? Sige, ugma na yun. Magsugod kag trabaho. Pasaylo ako bay, ha? Magkahatag ka na akong trabaho? Unsa man pa nang trabaho, Manulis ta. Tiyo, unsa man din mong amigo, tiyo? Kamedya na ito nga eh. Kamedya na ito ni Antone ba? Samay, kamedya na ito ay. Bota na Antone ha. Ambil na yung mga ipuno na earning, be. Ambil na. Dia, dumata. Sige. Wata ko niyo dito si Laos mancaritasan, ha? Bay, Sam. Palito na ko kata-kata. Ako man nagbuhat pagpayag na mo, Antone. Sam, dinela man sanitasan.
Buhatan ko kawayan, kuranan. Ato panunipa. Payag na. Anim din yan, Tone. Ani sab ko tog, basta mahubog ko. Buhatan, Antonia. Pobre masad ta, Tio Erning. Pero, wa man ta magkalago. Pero kato si Anthony, murag way ilis-ilis. Na man kasi trabaho. Maam sa niya gusto. Hayam na siya magtrabaho. Naan na siya trabaho, bredruhan. Ay, ultimo lang God. Pero, hibong kay ko, tabang siya gusto ang trabaho. Iya mabsudlon. Hibong lagi ko. Hangab daw. Ultimo manunta. Pero, makatabang mamsod trabaho. Ayaw to ato iya ingon manulis dong ha. Dito maayo dong. Botan han to ni dong. Palahubog lang. Kusog na siya inom tahata lagi. Mao ba? Yan na! Kita ka. Kada hapon yun. Basta off na siya. Inom din mga tahata. Saman! Ready ng baso ni Ring? Tanan, higayon, ready na perme bason to ne. Onya, inom na taga-tahata, Baysam. Kwan, mo inom ni si Samuel ni Ring? Ambot na niya dong. Ito ne. Wa nam ko suhito ane pagmangkong ko kay layo ni sila. Dili ko minom, Bay Anthony. Sige lang. Matanaw lang ko ninyo. Ugma no Ring. Uban ni si Baysam dito sa Baradiruhan, ha? Magpaabot ko news gate. Tinawag ka dong. Tonto ne, ha? Katrabaho din ako pagmangkon. Sige. Magsugo din siya, ugma. Ha? Nya, wapam siya application dong. Wapam siya clearan. Ay, pawahay na na. Basta ang importante nga makasugo din siya trabaho. Kabate ka dong, Sam, ha? Naagaw ako amigo. Bisa ningunane siya, pero mura ni tag-iya. Mura siya tag-iya baradiruhan. Dong, ito ne. Unsa kay kadya baradiruhan dong, ito ne. Tag-iya! Tagay! Maunit, Tio. Maunay baradiruhan din he. Plete na babay. Humana, Tio. May plitin ako. Naog na ta. Manam kakaplete. Dali, Sam. Guard! Naan to ne? Noy! Ring! Noy! Bay! Tulay! Dali! Noy! Ablay ng gate! Guard! Noy! Bago ng trabahante diri ha. Mao ni si Samuel Guzman. Sige, sod! Sod na Baysam! Bay Anthony. Ingon lang anto? Ingon lang ani kadali? May trabaho din ko? Di man kam tuon ako, ha? Ako lagi tag-iya din eh. Dili man kam tuoy. Bilin ka na dong, Sam. Nanon katrabaho dahil yun. Ha? Ito ne. Basta ikaw ni Erning. Hata-hata sa taon niya, ha? Awa, bli man na dong. Sige, hato na ko. Dong, amping dong sama, ha? Guard! Mangutaan na kay si Sir Villegas bahay na nga Samuel Guzman. Tingnan nga ako ni si Samuel, ha? Leog, okay? Ha? Sige, tara Baysam. Sige ka magtutog na ko, eh. Tara! Manarbaho na ta! Husto gid si Tio Erning da. May gahom ka. Tag-iyagod.
Unsa may akong trabahoon? Oh, tayo pa kay iya nga mo supervisor. Morning, Anthony. Good morning, boss. Palihog niya kong follow up sa nga aning akong amigo, ha? Samuel Guzman ni siya. Magsugod na siya trabaho din ni karong adlaw. May problema, Anthony. Basta ikaw. At tempa, suwat ni Kuya nga. Samuel Guzman, ano? Guzman, sir, Guzman. Guzman. Samuel Guzman. Time pa. Unsay akong trabaho? Tik-tik tagtayas barko bay. Kamaho ka magamo tik-tik og tayas barko, ha? Tada! Sam! Manunto sa tabay, Sam! Da, manunto ta! Ikaw may nangunay og linya dito ba, uy? Sige lang, good noon sa mga bago ko tang amigo. Resibihon tagig ka. Kaikog na ako nimo, eh. Wag tanga na, oy. Noon sa mga amigo ko ta. Sige, kaon na ta. Sige. Tani! Nano, Mary? Naagi mo, ma'am. Anthony? Ma'am? Barog diha. Sunod na ako. Bay, Anthony. Kinsa siya? Ako ng mama. Akong inahan. Amo kining baradiruhan. Unsa? Anthony? Gitawag ka. Sige na. Mga una ta. Anthony, nakadungog ka ba? O, lagi. Musunod ko. Mukhaon na ako kay gutom kayo. Anthony. It's okay. Okay, it's okay. Tiwaso na mo kaon. Sorry. Sam ka? Sige magtutok na ko ba, Sam? Kaon, oy. Noon, Sam ka? Kon kining basin tungod na ako nga imong gipatrabaho dahil dinhi ang hinungdan nganong medyo isog ang naong sa imong mama nga mianhi dinhi. Dili mo na siya tiganhi din ni bay. Ito aram na siya sa main office niya. Ambot nga nung sayo ka na siyang mianhi din. Pero bay, ay kabalaka. Ay kahadlok. Apil sa among sabot nga mo trabaho ko din. Isip ordinaryong trabahante. Kung dili ko nihilabtan. Kung may tabangan kong tao, nga ako basudlo ng trabaho din sama ni mo karon gud. Nagsugod na ning adlaw og trabaho din sa Baradillo. Pero sa tanan akong gipaso din ganahan mo ko atong uban pero mas ganahan jud ko nimo. Sige na. Kaon na lagi noon sabi kay. Kalimtitos mama. Sige na. Kaon na ta. Ang shipment para sa Singapore? Okay. Thank you. Ipalihog ko sa staff sa FM ug AM nga mahinayon ang staff meeting ug mabalsi. Okay. 100% attendance, ha? Okay, bye. Sit down, Anthony. Unsa na sa imong naproblemahan? Nakalitan kang ni ako? Makalitan ba gyud kuno ko? Ngainahan mo ka na ko? Wa mo ko makaliti. Nangutan na lang ko. Basig nakadungog ka na sab og istorya nako. Ha? Mauni ka. Wa man ko'y nadungog bahin nimo. Kaysa akong panid, murag. Mas giganahan ka nga nagtrabaho na dinhi. Ni ako aron pangutan unta ka. Kay ting-abli naman gud sa klase.
Basin gusto kang mobalik og eskwela. Dili ko. Basin gusto kang muadto sa imong uncle sa New York. Basin gusto kang muadto sa imong uncle Dudo sa London. Pero, Anthony, mas nindot ang Dili ban- ko! Dili ko! Dili ko! Dili ko! Mauro na mo tuyo? Ha? Ayaw na pagbarog kay wa pa kumahuman. Ganahan ko din Pero ang imong pag-eskwela, Ganahan lagi ko din unya. O ganahan lagi ko din Ha? Malipayon ko din Period! Nagbasol na noon ko. Nganong mao kini ang akong gibuhat nimo. Tungod kay sa ato pa di ay wa ka na'y gana. nga Wa mo na ko'y eskwela. ganang mo eskwela. Mauro na mo tuyo? Oh my God. Oh my God. Dini na feel yun ako nga free ang akong kinabuhi. Dili ko magpili og ikasuot ako. Maka ni adtos nag-eskwela pa ko. Pinili ang akong mga kaila ug mga suod kay parehas na to og kahimtang. Kon. Naada ko'y palaila ni mo, ma. Bisan gahapon lang ako siya nakaila. Pero naibaw dayon ko nga siya mo inindot kaayong suoron ako ang higala. Ha? Kadiyot. Dali. Ma. Siya si Samuel. Samuel? Samuel? Good afternoon, ma'am. Yes, ma'am. Samuel. Samuel ang akong pangan. Good afternoon, Sabdong. Unsay imong apelyido? Guzman, ma'am. Guzman? Guzman ba kadtong imong apelyido? Nganong day, ma? Ah, Nganong gitutukan man mo maayo si Samuel? Guzman? Ma? May ambisyon ka ba sa imong kinabuhi, Samuel? Doon na kayo, ma'am. Mahimo bang mahibawan? Gusto ko makahuman sa akong mag-eskwela, ma'am. Labaw sa tanan. Gusto na akong mahuas kami gikan sa among kapobre. Ma? Tanaw ka man ako, ma. Maura ka to'y akong tuyo nimo. Nagumusta ko kung nausab na ba ang imong hunahuna. Alright. Thank you, Samuel. Sige, makagawas na ka mong duha. Salamat, ma'am. Ari na, ma. Guzman. Guzman. Kadit lang, Tio Erneng. Oh. Uy, Biisam. guard. Nganong... Oh, unsay ato nimo, guard? Naa sa sakyanan ang inahan ni Anthony. Oh. Gusto ka niya ikasulti, Sam? Nganong man, guard? Awa ko mahibaw. Gihapit mo ko niya sa guardhouse. Mo-off na gani unta ko. Nangutan naman kung nakatultol ba ko sa imong gipuy-an. Niya ka di ay dinhi? Oo, bahay ni sa kong uyuan. Tana, hay man siya. Naa siya daplin sa kalsada. Tana. Unsa man kay iyang tuyo na ako, no?
Aw, hibawaan na na ton. Good evening, Sam. Mayong gabi ma'am. Oh, wa ba ko makasamok nimo, Sam? Wa ma'am uy. Ako manggani ang angay mauwaw. Naikog ko nga naghago ka pagid sa pag-anhi. Imo lang ta akong gipatawag, ma'am. Unsa may ako ikalagad nimo, ma'am? Sakay, Sam. Diha ka sa front seat. Guard. Ngari ka tupad na ako. O, ma'am. Ihapit ka na mo, guard, balik sa shipyard. Yes, ma'am. Abanti na, Ponso. Anhin na lang ko, ma'am. Sige, guard. Salamat. Uy, sa pa yan, ma'am. Tana, Ponso. Maayo kinahibaw, Kalex. Nag-follow up lang ko. Kaya wa man ko'y nakita ang mga gamit sa construction para sa laing budiga sa pribadong pantalan sa pabrika. Kung nalain ka, nganuit kaduhanan na ako kining follow up ni mo. Naara ninyo. Kay kung naanad mo atong unang manager ninyo, nga mahimo lang ninyong unya-unyaon, ako dili ko. Ako dili. Naklaro ba mo? Ako dili. Kay maoy akong gusto nga matagad og kahatagan dayog interes ang kompanya nga maoy nagbuhi naton trabahante sa maong pabrika. Gusto nako nga naa nako'y makitang mga gagamitan 1 week ahead sa pagsugod sa trabahoon. Kung naanad mo sa una, Lex, nga unya-unyaon lang ninyo ang manager kani adto, ako dili ko. Basig magtuon niya ako nga wa na mo'y ganang manarbaho. So, last warning na kini para ni mo, Lex. Sunod gani kung mahita mo gihapon eh. Sabdo na nako nga magpabayad na mo sa kompanya. Kay wa na mo ganahing manarbaho sa maong kompanya. Sunod na daw na magsugod ang construction, Lex. So ayaw na ko pabatias imong rason. Animal! Oh! Ano nag-ungong mga diha? Nakituyo! Dali! Namuwa og maayo ang imong naong email. Huwag ta nga una ng imong kasuko. Basig mapunan unya na ana akong ihangyo nimo. Usam na imong ihangyo na ko, Esther. Be, dali! Sud! Unya na lang. Huwag ta nga una ka ng gibati nimong kasuko. Ingna na siyang sud! Sige. Musod ko, email. Manglingkod ta. Di gid ako kalikayan ni Esther nga muulbong ako dugo. Sa puton ko ani ako mga sakop nga naanad sa milabayng manager ug kun unsay ilang tinapulan kani adto ila sang buhaton nga rin ako. Mao nga pasensya ka na nga sige kasipok ang una ko aning magsipok ako ining imong bana. Karon sa imong tuyo nako. Sige na palayog. Kukuan, bahin ni Ophelia. Nga naman si Ophelia? Ha? Wag ka kadisiplina?
Hangtod karon, nagpakita siya paghandom atong anak ni Angelo. Wa pagani siya makasugod siyang pag-eskwela. Nagpakita ng problema. Tawag ka, si Ophelia. Dili na mao. Sayop ang naa sa imong huna-huna. Unsa man ni ay? Wa ko'y nakitang problema ni Ophelia. Sukad pagyud ka ni Adto Emil. Kung bahin sa eskwela ni Ophelia ang atong istoryahan. Please, Emil. Please, nga unsa? In town, hunungan na ang pagsige ni mong padungog-dungog kang Kay Ophelia. unsa man dai akong gipadungog-dungog, ha? Ang akong nangagi. Nakasabot ako. Dili kay ang imo ra kining kaagi, Estelia. Apil sab ko sa maong kaagi. Bisag kinsa pa'y involved sa maong kaagi. Ayaw lang kinighanduma aron ipadungog mo sa atong anak. Tungod kay magtuo niya siya nga nakasako sa atong panagtiayon. Tungod kay magtuo niya siya nga nagluib ko sa akong pagkaasawa diha nimo. Esther! Wa ko'y sa diha nimo, Emil. Dihang gimahal o gihigugma ko si Angelo. Wa kapasa akong kinabuhi. Dihang gihigugma o gimahal ko si Angelo. In taon palihog. Labaw nang way labot si Ophelia sa maong kaagi. Kay si Ophelia, bunga sa panahon nga gidawat ko ikaw nga maoy akong bana. Masuko. Kung maproblema unya si Ophelia sa iyang pag-eskwela, apan kun imo gihapon kining buhaton og makadungog gihapon si Ophelia sa way duha-duha, maapektahan ang atong anak Emil. O kung dili man gyud kanit nimo mahimo ang pagpukong. Ngari lang nako. Ngari lang nako, Emilio. Ngari nako ipadungog ang tanan. Huwag yung taon ko isa nga nabuhat diya nimo. Gani na ipaw ka. Saksi ka. Putli ko nga may atubang uban mo sa atong kaminyoon. Ikaw ra gyud, Emil, ang nakahilabot nako. Ikaw ra. Ako na lang padungog-dungog ka, Emilio. Ako na lang moralay akong hangyo. Thank you, Mom. Ayaw na ibalik ang sukli, dong. O, naitip, o. Thank you kayo, Mom. Uy, ano gun man kaay kining nahabilin? Ang uban gani, wa matandog. Pusta ka ng tanan palihog kay among dadon? Yes, Mom. Thank you. Okay. Manggiuwawon ka, Samuel. Anam-anama ka nagwagtang. Sa akong tanaw, murag uwa ka gyud mabusog tungod kay nauwaw ka. Sorry, ma'am. Punso, Ma'am Cecil. Unsay mo isugo na ako, ma'am? una na lang dito sa sakyanan. Ma'am Cecil. Dili ko gusto nga may laing taong makabati sa akong tuyo kang Samuel. Okay, Ma'am Cecil. Ay, excuse me, mauna ko ninyo. Nahibaw ko nga nahibong ka, Samuel. Mao ginay tinuod, Ma'am Cecil. May ambisyon ka. Matod pa nimo, Samuel. O kini mao ang makatapos ka sa imong eskwela. Oh, wa ka na di ay mo eskwela? Nag-eskwela ko dito sa Jangas, ma'am. Pero miundang ko kay dili gid madaog gasto sa akong amahan. Nahunong ko nining tuig ka, ma'am. Graduating na unta ko sa high school. O kun mao ka na, parehas de ka mong duha si Anthony. Graduating na unta siya pero ako siya gipaundang. Kay dili na ko satisfied sa iyahang pag-eskwela. Pero gusto gyud nako siyang mo eskwela pagbalik.
Nga mo tinuod na siya og dili magyabag-yabag, Samuel. Samuel, gastuhan ko ikaw sa imong eskwela. Ha? Nasabot man ako nga nagkasuod dayon kamo si Anthony. Kumbinsiha ang akong anak nga mobalik sa pag-eskwela. Kung imo na siyang makumbinser, ako mo ay mahibaw nimo sa imong kaugmaon. Ipasalig na ko nga hayag kag kaugmaon, Samuel. Ma'am Cecil. Ikapasalig ba nimo nga makumbinser nimo ang akong anak aron kamong duha mo balik sa pag-eskwela? Dako na kining kahigayonan para nako, Ma'am Cecil. Paningaon lang gid ako, ma'am. Pero dili ko mo pasalig. Rebelde nga pagkaanak si Anthony. Paningaon ko lang, Ma'am Cecil. Thank you, Sam. Ako may angay magpasalamat nimo, ma'am. Tungod kay miabli ka og pultahan alang nako. Salamat nimo, ma'am. Okay. Kadaghan ining pagkaon. Ano gun man, Sam? Wa masay mga anak sa bay. Diha na lang na nimo. Daghan kay salamat, Ma'am Cecil. Sige, ma'am. Manaog na ko. Salamat nimo, Samuel. Daghan sab kaayong salamat sa nindot kaayong oportunidad, ma'am. Samuel, kakadiyot di ay. Ma'am? Gusto kong makigsulti nimo sa laing higayon. Oh, ma'am. Human sa imong isugo na ko, ma'am? No. Dili ka na mo'y akong gipasabot. Lain akong tuyo diha nimo. Ha? Informasyon, Sam. Informasyon saan sa palihog, ma'am? Informasyon bahin sa imong pamilya. Ha? Pahibawon ta lang unya ka kun kanus sige. Good night. Informasyon bahin sa kong pamilya? Nga naman ka? Ha? Mao ni among giistoryahan gabi. Dugay kami nagsulti, Ophelia. Giingnan ko ang imong amahan gabi nga makigsulti sa nimo karon. Esther! Diara may email. So, isultihan na mo siya makigsulti ko niya, Esther. Nasultihan na. Mao nga naghuwat na lang migdaan nimo nga mugawas gikan sa kwarto. Ophelia, dahil ka sa akong atbang lingkod. Dahil ka sa akong tubad, Esther. Atong dali uning ato istorya, be. Kaya usa na lang ka oras na habilin. Tiyalag maliit ko sa 8 a.m. conference. Salamat sa imong inahan. Ngamoy nagkapamat mo nako. Nanubran ako sa akong ipanulti nimo. Ug labaw sa tanan, aning imong inahan. Muprang ka magani kog lain tao sa nagka ninyo. Ngamoy akong pamilya. Maong prangkahan ta ka, Ophelia. Hinaot nga last na lang kinin akong hisgot adto mga tao nga digil ka ang hisgutan kay mga patay gutom. Pero kag-iisip man ako sila nga dako kayong hulga sa akong pagkaako. Labi na ninyo nga akong pamilya. Og labi ni kadihan nimo, Ophelia. Di man gini. Dili yung gusto makadungog pa sa kaliwat o patay gutom. Mao katong ang hilo, ang iyang anak, masambugikan pa sa atong mga istorya-istorya. Kung maapil magiging ilang ngan, lakip na ngan atong anak niyang hilo.
nga mao si Samuel. Sabton gid ako. Nga ang nakaingon mao ikaw. Mang pangandam lang gid. Kay ikaw mao'y akong tulisokon. Papasa diha si mong hunahuna si Samuel. Dili ka angay at kaliwata. Kung mahibawaan ko ganin, mabuang ka gid adtong kaliwata. Pasaluon ako daan. Utangon ko gid siya sa langit. Emil! Nakadungog ka, Ophelia? Bayaran ko ang desisyon sa hukmanan aron makatarunganon kayo. Nga mamatay katong Samuel. Tinawa ba, Ophelia? Ikaw man ang masunod pa, Emil. Anak lang ko. Maayo, kaya kasabot ka. Esther, paminasab. Ikay mihangyo na ko. Busa gipaminaw ka na ko. Kay asawa ka na ko. Ug inahan sa akong mga anak. Busa respeto hisab gid ako ihangyo nimo. Pasin bayaon niya ikaw na hinuon na mahimong taytayan aning Ophelia ug natong anak ni Angelong. Emil! Malait na ko. Di akong panapos, Ophelia. Di magigkapugan. At pantiman igit. Dili si Samuel. Maoy angay ni mo. Yaras palibot ang mga tao nga angayan yung gaya ni mo. Pabagalan telepono, Esther. Kung taga-opisina ang nanawag, pinamapadulo ko nito. Kung may simpatiya ko sa miaking mga adlaw, Ophelia. Di kasubo na ko nga sugod karon. Mutabang kog pugong aron dili nakasumpayan ang daan ninyo ni Samuel. Likayin na siya. Kalimti na si Samuel. Hello? Good morning, Tita Esther. Kathy? Makisulti ko na Ophelia, Tita. Dawata ang telepono, Ophelia. Nangita si Kathy nimo. Unsay tuyo ni Kathy? Muani siya sa Lapu-Lapu. At mag-abot sa plaza. Makigpangadto siya sa simbahan sa Regla. Muadto ka? Oo. Ayaw kalimti ang katapusang gisulti sa imong amahan. Pag-amping. Grabing muhiwa sa kasing-kasing ang mga pong sa imong amahan. Pasaylo aday ko. Tungod na ako. Naamong ka. Ako mao'y unang nakapaamong nimo, anak. Apan kitang duha mo'y sakitan, kung dili ka mag-amping. Niarasab din sa Lapu-Lapu si Samuel, kay gamay ra gyud sa Lapu-Lapu. Gamay ra gyud kaayo kining dapitan. Simba ko. Huway makapugong o huway makalikay sa hitabo, Maister. Kung mahitabo gyud. Kung magkakita kami si Samuel, magkakita gyud kami si Samuel. Apan likayan ko siya. O kalimtan ko siya. Anak. Ato na ko, ma. Kalipay o kasakit o kapungot o pagdumot mo ay katarungan nga dunak ay kasing-kasing. Round like a circle in a spiral as the minutes of its face and the world is Litin ako. Uma na.
Piplitin ako. Oh. Anong dinimay mo gusto? Kuan kini. Nalanggog ko'y pangutana o iistorya nimo. Kana kung masugot ka. Kung dili ka pa na ko, amigo Sam, bahala ka na rin eh. Ganahan mo kukunin sa plaza sa Ruyan. Eh, di ko ganahan din eh. Magkabintaha pa ka ning plaza sa Lapu-Lapu kung itandi na ko sa payag-payag nga mo imnanan ni Erning. Oh, ay, naibaganting lingkuranan eh. Malingkod ta. Pero, talion na to atong istorya ha? Like the circles that you find. Or na mo pangutanan ako? Nganong wa ko muskwila? Maobitaw ni naniktik na lang kong tayo sa barko kay islutan kong mama. Poslan man ko no, nga wa ko magtarong sa kong pag-eskwila. Paundang lang ko niya. Paundang ko sa kong inahan. O gipatrabaho na lang ko. Wa naman ko'y ganang mo eskwela ba? Dili na masuod sa kong utok ang mga leksyon. Pero sagdi lang. Sagdi lang kay nalingaw masag ko. Bisag ingunan ni. Usahay maglago pero lipay man ko. Samot na ron nga nagkaamigo ta. Oh. Unsa man mauro to'y mong pangutanan ako? Mauna to'y akong tubag. Tara. Patutang no Erning. Ha? Balik og eskwela, Anthony. Palihog. Balik. Naghangyo ko nimo. Balik og eskwela. Gilam yun ka na kong suod nga amigo Sam. Pero, dili na lagi ko mo eskwela. Pakyas kita gihapon ko. Dili lagi ko mo eskwela, Sam. Bahala na sa mama na ko. Pakyas kit ko. O sa to? May gisulti ka, Sam? Ha? Wa man. Naibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Taod-taod na gid nga walang mahibaw nga akong inahan. Nga wala ko interes pag-eskwela. Hangtod nga yung hibawan ng tanan. Buha nga bitaw. Wagig ko magtuo nga iya kong silutan. Tungod sa iyang kalagot, ipaundang din ko niyang eskwela. Huwag nalipay kay ko. Nalipay kay ko eh. Giapilan din niyang silot. Wa na ko papuya sa amo, Sam. Huwag, mauna ni ron. May trabaho na lasag ko. Kaya dili man muhatag sa mama na ko bisag sa kadako. Ang uban tingali, buhilak yun. Pero ako, nalipay kay ko. Bisag ingunani ko. Pero na-feel na ko nga gawas nun ko. I'm free! Bisag maglago ko, usahay. Basta nalipay kay ko. Labi na humans trabaho. Muadto rin ko sa imong tiyo, Erning. Aw. Aw, nahibaw ka na, di ba? Ganang ingon na naman ang gusto ni mong istoryanta din eh. Sam, gidalang ko mo din sa plaza, aron kana lang imong istorya. Dari na ko? Pabalikon ko na mong eskwela? Anugon magugkaayo. Na mo ikagasto sa bisan unsang kursuha nga imong gusto. Pero niya, way interes. Samtang ako, ug ang sama nako nga gusto kaayong eskwela, apan way ikasugakod kay pobre. Anthony, gianugnan ko nimo. Pasilo ako. Pero imo lang yung giusikan. Giusikan nimo ang nindot nga kaugmaon aron haguan kining angkunon sa dakong kasayon kay adunahan mo.
Ug ang ikaduha, gianugdan ko nimo nagtanaw kay imong gipasakitan ang imong kinabuhi. Klarohon tani be. Wa ko makasabot atong gipasakitan nako ang akong kinabuhi. Pasabta ko na ko be. Kusog kay ka manigarilyo. Kusog ka mo inom. Asa man ka makabati og istorya nga makaayo sa lawas ang kusog manigarilyo? Diin man ka makabati og istorya nga makaayo sa lawas ang kusog ay mo inom. Mao bitong nakaingon ko nga usik lang kayo. Kay gawas nga giusikan nimo ang imong kaugmaon, giusikan o gipasakitan pagid nimo ang imong lawas, ang imong kinabuhi. Amigo ba ko nimo ton? Amigo? Bisag bago pa lang pero amigo gid kayo ang akong pag-ilan nimo. Nakauyon ko nimo. Himilion kay kong tao. Pero ikaw og sinoy Erning, mo'y akong gusto. Atay pa. Nga naman day. Nga nung nangutana ka man, anak? Salamat kayo kung ingon anag imong pag-ilan ako. Pasensya kin ako ha. Pahilabot ko nimo. Bahala nagmalain ka basta amigo ka ita. Ganihar ka ng hilabot, oy. Pero ganahan ko. Amigo gi ka nako. Kung mahubog ka na, malipay ka nga wa nimo may bawi, nga mibati ka magkalipay kay hubog ka naman. Kung hubog ka, masabtan og may bawaan ba nimo nga nalipay ka? Malimot ka sa kalibutan. O kay nalimot ka, wa ka na nahibawan. Ug usa sa wa nimo mahibaw-i, mao nga ang imong kalawasan na uli po na sab sa makadaot o makamatayang bino. Stop! Stop! Ay! Kada sigarilyo makakanser na. Stoy! Stop! Naminaw ka na ko, Ton? Naminaw man. Pila yung mga strap noy? Uy. Kuha na. Kag 5. Ay, pila ka mo? Be, hatagi may upat noy, be. Be, tagay may upat. Ano pangatag? Paliton lagi na. Aw. Aw karon. Ni ang bayad oh. Kumidyan. Maganda kumidyan itong ako do, ha? Ay. Giubom lagi ka noy. Kaya ko pa Onya. strap mo. Oy. Emong ubo ba? Emong naong ayaw iatubang na kung mag-ubo ka. Giubom lagi ka niya. Nagmaligya pa yung strap. Ay, karoon pa magkuubha. Hindi magkumasakit to, noy. Umudangat ka kung 80 kapin kung masakiton pa ko. Ay, yubo ko ng asusi mong sigarilyo, oy. Aha? Aw. Pataka na magwitik sa upo sa imong sigarilyo. Ay, publiko naman ng lugar, Ayaw pag-hugaw-hugaw. Kikasamba ni ko na. Sige, ako to itarong labay, noy. Ako na lang po ni Ton. Salamat sa pahinomdom, Noy. Labay ko nagtarong. Kinikid si Anthony. Oh. Sam! Kinuha ko. Manigarilyo ka na di ay? Ophelia? Hello, Sam! Dili ni ako sa ako ni amigo. Dawi, ko tagda. Ako, excuse. Ako sa nag-ilabay tarong. Karo ko yan nakita. Pi. Nakaw? Sunda. Nay. Nagparo ka, naghinuktok at tubangan sa ubanan sa basura.
Mula? Sige na pa. Suwayan na ako. Si Suwayan, uy. Hello? Hi. Lakaw na pa. Lakaw na. Ako'y atiman aniyan ko, yups. Sige na. Hi. Lakaw na. Suwayan lang na ako. Gwapa lagi ka. Kisa'y nag-ingon. Ako. Dali, maglingkod na. Dali. Dali. Hoy. Hoy, ato ba nga ko, uy? Nga na natalikod magyapon ka. Pasensya una ha. Ako pang gihuna-huna kung dili pa ni dap ko. Nga naman di ay. Ngano, uy? Libo-libong huna-huna wa ko magtuo nga. Nga ikaw gini? Nakakita kita. Dili ni dam ko, Sam. Naibakantingan ni kunanan. Dali. Kinsa may miabot? Esther! Si Emil? Di na ko magamit ng puluha. Namansa na ka na sa city. Diin ka man di ay gikan. Humasa conference, nanaog na ni uban ni Mr. Oitingko. Paglabay na mo sa mechanical, aksidente kayong misidlit ang gitubil nga asyete sa buller ug napiskan ko. Wa tuyo sa mekaniko. Aksidente na gyud. Babay no, di na ko magdungay, Esther. Mihapit lang ko din aron magilis. Do na kay lakaw? Kuyog dako, ang abogados kumpanya. Susiho na mo kini islaha. Matod pa Mr. Oitingko nga halos ang kayutaan aning islaha. Daplis kadagatan fronting mainland Cebu. Gipanag-iyas kumpanya. Sige. Amping. Tinuol ka na yung imong giingon nga pampingon ko ni Master. Okay, thank you. Tara, Berto. Maayo gani. Wa mangutana ni Ophelia. Na ako magpuyo sa kamayng bahay sa kong uyuan sa Kanghulaw. Gracias sa Ginoo nga gitabangan ko na akong amigo. Siya mo'y nakatabang nako nga makatrabaho ko. Mao nga may trabaho na ko. Tik-tik sa taya sa barko. Dili ko makatuo nga magkakita ta dinhi sa upon. Nagbalik-balik lang gihapon ang imong gisulti nako, Sam. Ikatulo na tingali nimo nang balik-balik. Wa kay nahinumdumang laing isulti nako, Sam. Hinumduman? Laing isulti? O ako na lang musulti, Sam. Saon sa man? Grabe ka, Sam. Grabe ka, good. Nainumduman ko. Ako na lang sulti. Ako na lang. Ay. Say mong isumpay, Sam? Ophelia. Sa laki mong isumpay! Upi! Uy, Upi! Kasi! Talikodan mo doon, talikod mo doon. Talikodan mo doon. Sige na. Nga na ba? Nga nagipatalikod mami ni mo. Ang imong papa. Ang imong papa. Nasa City Hall. Ang imong papa. Nagparog-parog, nagpaatbang din sa plaza sa upon. Nag-usap na siya diha. Mugi ako nakita nga mihunong ang ilang sigisakyan. Unya,
Maog yun nabantang sa akong mga mata nga nadaog si Sir Emil. Nagunsa malaki siya diha. Uy, ambot lang, uy. Ambot nga nung ako may impangutan na ana. Ambot lang, uy. Sige na. Oh, steady lang mo, ha. Talikod lang yun mo, talikod lang yun mo. Nya sa man, napa ba siya? Naa mo lang, di apa. Maragitan ako niya maayo ang mga tao nga niya sa plaza. Ay, balingiw ko. Ang iyang mga mata, niya din nato, pi. Niya nato din, pi. O, saan yung lima ninyo, Kat? Salip demi, Anthony, salip demi. Ha? Inada sa salip demi, halang gyapon. Sige. Niya. Naglakaw, pi, naglakaw. Oo. Sam, lakaw na lagi. Ako na bahala mo sulti ni Sambay ni mo. Sige, uy, da. Kat, saltihin siya, Kat. Saltihin siya. Ha? Arin ako. Sam! Ayun na lagi paglingi. Ato na ko. Time para good. Wagig ko kasabot ani. Ug ngano ni? Sam, kining ako isulti karon nimo. Kadaghan na kini balik-balik pag sulti ni Upi nga rin ako. Ngumsa? Nga in love siya nimo. Sa din eh? Uy, kanindot ko na ng istorya hagod. Oh, Sam, in love kaayo siya nimo, Sam. Oh, katawa man ka ganina, Antonino. Ni Hunong, seryosa. Ano katawa? Seryosa ng ako, Mo kinday tinood, Sam. In love si Upi nimo, Sam. Sorry. Palihog kong ingon niya, Kat. Hibaw kong dili ko ang ngayon ini, pero tinuod pa sa ning ako. Palihog kong ingon ni Ophelia. In love ko niya. Ay, mabuang ko ni. Arin ako. Kat! Ulaki. Ako sa sabihan. Naumi mo sa fang. Nagkagwapo ka lang. Kat! Gwapo ka si Anthony. Sige, arin ako, uy. Sam. Na ako isulti ni. Ipalihugutan ako napabatong kay ngoring iti. Ha? Wa na. Sakyan na lang na, Wa na nagbarog-barog niya. Sam. Na ako isulti ni mo. Ito na ta. Ha? Ay, tesa, kung nalagi ko isulti ni mo, paminawas ako. Unsa man ton? Pasalamatan giti ka, Sam. Tungod kay pinaagi ni mo, nakita na nako ang babae nga para nako. Oh, mao ka na, Sam. Tungod ni mo, nakagusto ug naibog dayon ko adtong Kati. Karon pa lang ko makagusto babae, Sam. Napa sila? Wa na sila sa plaza. Wa na nako sila makita. Oh, safety na ta dinipi. Ninatasaw sa simbahan. Kung may kinaunsa, dili magduda ni mo si Sir Emil. O sige, malingkod ta, dali. Unya, nasultihan ni mo siya, Kat. Ay, maulaging manglingkod ta kay mag-istorya ta. Dini. Imo pita siyang nasultihan? Ikaw ba? Dito ka mutuon ako, no? Tingnan ka na ako kani adto nga parehas lagi mo gipati si Sam. Pero di ka mutuo. Unya giingnan na sa kanako nga magkakita ra lagi mo si Sam. Pero sa gihapon di ka gihapon mutuo. Unya karumpi. Mutuo na gyud kanako. Imo palagi siyang nasultihan. Ako na siyang nasultihan. Unsa ka to, Kat? Ako na siyang nasultihan nga in love kakaayon niya. Oh. Ino, uy. Pero sige lang. Unya, Kat. Ay, unya. Mamatay na gyud ko ninyo, Mamatay na gyud ko ninyo. Unya, lagi ba? In love sad kaayo si Samuel nimo, Upi. Nakita na ko siya mga mata, Pi. Nga naglugok-lugok bitaw ang luha, Pi. Ha?
Nakita sa dako ang iyang naong, Pi. Nga kahilakon bitaw sa katinuod, Pi. Oh, I love you, Sam. Love you. Ala, makapagwapa di agsamot ang inlapi, no? Tanaw ra gud ka, Pi. Ligwapa kag samot, Pi, do. Lipay na ka. Unsa man ka? Kuan na mi? Ha? Kasi kuan na mi. Kuan pa. Kini kuan. Oo, trato na mo. Tawa, lipay kayo. Boyfriend na ni mo si Samuel o girlfriend na ka ni Samuel? Lipay na ka. Never ending or beginning. Nga naman ka. On an ever spinning reel. Like a snowball down a mountain. Pero ang akong amahan. Like a carousel that's Pi. turning. Si running Papa rings Emil. around the moon. Like a clock whose hands are sweeping. Nalimot kong pangutanan ni mo sa adlawan pa, Esther. Nga unsa man, Emil? Paulit ako ganiha dinhi. Kaya nag-ilis ko. Nalimot kong pangutanan ni mo. Bahin sa naman sa nimong gisulob. Bahin na ning akong anak. Bahin na ning Ophelia. O saman? Dinihiran ni siya sa bahay? Wa ba ni siya maglakaw-lakaw sa gawas? Emil, nalimot di ko. Wa ka man sad good makapangutan na ganiha. May lakaw si Ophelia. Ha? Wa ko ni mo sultihing milakaw din eh. Nanawag si Kathy. Nagpauba ni Ophelia. Nanagkot sila sa rigla. Wa ko ni mo sultihing milakaw din eh. Nalimot ko. Sa ako nang giingon nimo, pasaylo ako kay nalimot ko. Manako kaon. Mon ako barog ninyo, mapa. Naibaw ko nga wa ka pa magkahumagkaon, Ophelia. I'm sorry, anak. Nalimot ko. Sorry, Ophelia. Sige na, tiwas sa gaon, anak. Thank you, pa. I'm sorry, Esther. It's all right, Emil. Tiwasog kaon, anak. Salamat. Nagkatrabaho na yun yung tao ng akong anak. Tuade siya ni Manoy Ernesto. Salamat ni mo, Ginoo. Imong giubanan ang akong anak. Tuade siya sa upon. Gimingaw ko nimo, Dong Samuel. Lingkod Samuel. Salamat, ma'am. Unsay resulta sa imong pagkumbinsil sa akong anak Samuel? Pakyas ko, ma'am. Mibalibad si Anthony. Dili og dili na kuno siya mo eskwela pa. Maura na, ma'am. Ma. Sige, ma'am. Daghang salamat. Gisulti gabi ni earning nako. Sam. Anthony. Naluoy ko na gunahon ni mo, Sam. Sorry. Wa man ko mahibaw. Ma Cecil. Muskwila kog balik. Tinuda ang imong gisa di Samuel. Gastuhan mo siya sa iyang pag-eskwela. Matuman gyud ang imong ambisyon, Samuel. Ma'am Cecil. Sam. Dito ko mahibaw ni earning.
Gisultian ko niya tanan. Ma, Apan sultihi ko, Anthony. Tinuod ba kini? pasaylo ako sa akong mga nabuhat ni mo, ma. Pasaylo ako sa akong mga sayop. Diha ni mo. Oh, so, tinuod kita ang akong nabati ni mo. Mobalik kog eskwela. Oh, thank God. 4th year kasag nga miundang, Sam? Oo. 4th year high school, Ton. Parehaming duha, ma. Enrollment na, di ba? Maong pangandam, Sam. Ipa-enroll ko ka mong duha si Anthony sa kieskwelahan karon ni Anthony. Ma'am, sa public school lang ko, ma'am. No, ayaw ko balibari, Sam. Why problema, ma? Kinahanglang magkauban ka mong duha si Anthony. Aw, ana, sa public mo eskwela. Ha? Dili may magbuwag og eskwelahan ni Sam. Anthony. Dili ka mo magbuwag og eskwelahan si Anthony, Sam. Okay. Ana mong duha sa eskwelahang publiko. Kay basi pag mausab ang hukom sa akong anak. Pero... Ayaw nagbalibad, Sam. Dili day ka gusto nga, mag-uban tang duha, Sam. Sa labing dali, magpa-enroll ka mong duha sa publikong eskwelahan. Salamat, ma. Adto na mi si Sam. Tana, Sam. Ma'am, salamat kayo, ma'am. Ako may angay magpasalamat kanimo, Dong. O sige na kamo. Panlakaw na kamo. Isiraon niya ang pultahan, Anthony. Oo, ma. Wait! Nano, ma? Sam, ang transcripts nimo sa eskwelahan. Nahabili sa Jangas, ma'am. So, tanday na ako ang akong papa, ma'am. 5 kadlaw gikan karon, madawat na ako ang transcript. Guzman ang imong apelyido? O, ma'am. Kisa gani katoy pangan sa imong amahan? Ang hilo, ma'am. Ma, wala ka lang pangutana, ma? Wana. Makalakaw na kamo. Sige, tara, Sam. Thank you, ma'am. Guzman. Angelo Guzman. Apan may daghang mga tao sa kalibutan. Busa doon na ko'y magkaparehas ang pangan. Mabuday lagi. Ay, lisod yung ko to. Ay mo karong sultento na. Sorry yung kayo ni Erning, ha? Di na ko anang makahubog ngayon nun. Ay, lisod-lisod yung ko to. Ana lagi yun. Sukat pa yun. Inyo pag-abot din kong hulaw. Wad yung ko kita ni Galileo ka. Si Galileo. Di na lagi ko na. Di na sagom ni Grillo ni Erning. Na! Samot noon ganoon. Di na ginong ko toan eh. Hasta sa Galileo ay mabiyahan to ne. Hoy! Kinsang sultin mo ana God. Honong kayo mo kalipay God. Si Samuel, noy. Oy, Sam, day nung dan mo, nung ni honong kayo mo nindot bisyo. Sam, unsag buhat mo to ne, ha? Imo sa patyon kung di sa honong bisyo. Tiyo Erning Saboy. Ay, mao lagi, ngutan na lang ko ba? Yon saan mo to ne? Kuanoy, ako na'y sulti ni Monoy Erning. Ay, lagi. Ay, libog jog ko noon. Gisultihan ko ni Samuel, noy. Unsay maayo o unsay dautan. Unsay makaayo sa tao o unsay dili makaayo sa tao. Unsay dautan, aron likayan kini sa tao. O unsay maayo, aron maoy buhaton sa tao. Nanon niya? Maura katong pagkasultihan ay nakaamgudayon ko. Punan pagid atong imong gisulti nako nga misulti day si Sam nga gisugo day siya sa akong inahan nga kumbensihon ko nga mobalik og eskwela. O kung mosugot ko, gantihan si Sam sa akong inahan nga maka-eskwela sa siya balik. Kay si mama mo'y mugasto ni Sam.
Nagdali ko nga may ato sa opisina sa akong inahan. O naabtan ako si Sam dito. Nalaway kong nagtanaw ni Sam noy. Nahugno. Nag-uol kay gibalibaran bayan ako si Sam. Pero nadasig siya. Kay ako mismo maoy misulti kang mama nga mabalik og eskwela. Nausab ang akong desisyon. Sa diyang naibawaan akong tinuod. No, Erning. Tiyo, ang saan mo na nimong imno nun? Aron sa pa. Ako ning ulis kong yutangan. Dili di ka mo inom, ana. Sogod karandang. Manumpa dyan na yung kunimo. Di na dyan og dili na dyan kumoy naman eh. Mayo pala na putot ani inom noon. Kadaot bitaw ni lawas. May pabuko na ko ani ako noon. Ako tanaw sa soda ko. Oh, Sam? Daghang kay salamat, Anthony. Tungod nimo, mubiya na sa akong uyuan sa iyang bisyo. Ako'y angay magpasalamat ni mo, Sam. Nalipay ka ba? Unsaon ka na ako aron makabayad ko sa inyong kaayo na ako, Anthony. Ay nagunaunaawin noon sa magka. Basta, kay mo eskwela kita, ha? Sa katapusan pa ang hilo, hinaot nga malipay ka sa mong balita. Pag-amping mo diha, ingnang ako mga manghod, kimingaw na kay ko nila. Imong anak. Samuel. Daghang salamat, Ginoo. Tabangin taon ang akong anak nga magbunga kining iyang paningkamot. Ikaw ra gyud, Ginoo, ang among paglaom. Salamat sa kay kayunan nga imong gihatag kang Samuel. Kinsa man na? Si Kathy. Sa may tuyo? Wa ko mahibaw. Ikaw mo ang gipangita. Oh. Good afternoon, Kathy. Good afternoon, Sir Emil. I hope wa ko makadisturb mo, sir. Domingo karon, Kathy. Nyara ko sabay. Sa may tuyo ni mo? Kining, sir, nagkuyo unta mi si Upi o panimba karong buntag. Okay. Masugot ka, sir? Kung manimba mo, pagtarong mo siyang simba, ha? I tell you frankly, Kathy, wa ako'y hilig ng simba-simba, pero pirespeto ko sa simbahan o sa mga tao nga magtarong og simba. Esther? Emil. Ato si Ophelia, nanimba sa Kathy. Nara si Ophelia. Naminaw siya, Emil. Dawatan telepono. Pag-istorya mo sa Kathy. Thank you, pa. Esther? Marika. Emil. Hello? Babe, misagot si Papa ni mo. Magkita na lang ta sa simbahan, Kathy. May naman ko nga kabadinis na pula po sa... Huh? Daghan kay mga gwapa sa... Bisag asa kaling, daghan di kay mga gwapa. Di ata sa sud sa simbahan ton. Bisag asa kaling isang labi nagmulingi ka sa imong right side tanawa. Anthony, lingi lagi dapat si mong tungo. Makita ni mo ang pinakagupahan. Dinis na pulapo. Lingi lagi. Sa imong tapad ba? Ophelia? Sam? Pasensya sa mo, ha? Kamutan na sab ko ninyo, ane. Kinsay nakasaway ninyo na itong isinaha sa inyong kinabuhi? Matod pa nila, mura gituyo sa panahon o gigayon. Natural. Kung unsa karon ang inyong ibati o reaksyon, mausap ang ibati nila ni Samuel o ni Ophelia. Mao nga palihok. Nuntin ninyo sa pagpaminaw ng uban pang mga sumpay ni atong sugilanon
Mihabu-habo na usab. Kini mong sugilanon gisuwat ni Fermin Culyantes Gomez ubos sa direksyon ni June Gomez. Musika Joel Vince. Recording editor Rani Budomo atong soundman Christian Henry Jano. Kining tanan dalit kanato sa RMN Production Center. Umuto ka listeners ang part 3 sa dramang Miyabu-habo na usab no dya. Tingali madungog ninyo ang radyo no kay naminaw kog DWHP ba no. Katong radyo nung gamay bitaw. Mas makuha ari ba sa atong kuan kay wala ba na ko ni gi-on ang noise reducer no. Makuha ang nasa background pero di lang kayo noise kay na may kuan kining mura ta foam niya no. Pero maklaro ninyo no siguro maklaro siguro ninyo ang radyo. Onya si bayan padayon kog basa mga kalisteners no si May na pud ni no. Good morning Sir John, wala pa sumpay part 3, nice kayong story with Tulok Heart og thank you hawi sa payan May no. Salamat kay sa pagpaabot no sa aning drama mo yung part 3 no. Nya si Lini Omega sa time 1 hour and 46 minutes or 44 second. Daro good sir, trabaho dili daro na literal with emoji nagkatawa no. Umaw dito ipasabot Lini Omega sa comment katong nag-comment sa niagi. Mo kagits ba kay kasagaran mo kun kanang nas mga laing nasod na trabaho kay may mo maguging na anak. Mau siguro na termino sa lahano kanang kayod siguro ipasabot ano ning kayod sila ba. Siguro na ipasabot kayod. Ang termino siguro sa uban kay daro no. Wa ko kagets ba. Salamat Lini Omega no. Unya napay-comment si Lini Omega Disay ayaw og surrender kung di ka unungan kay pas kang maghilak ka Disay sure ko ana with emoji nagkatawa no. Nanabos pa. Tama juga sir kita mga babae dita pa dala hangyo laki kay kita ray luoy jud sa katapusan. Mo yun. Kamu mga babae no nakita man no. Kamu mga babae no. Sakto ni kalinimig no kamu mga babae. Paniguro gid mo nga kuan pangasawon mo no. Para luoy mangod ang maapektahan ano no bata. Luoy yung bata baka nang broken family bitaw. Yun na kanang sitaw kanang maway amahan, yun na ba kay kabinuang ra ubiya rin nig humagtanom. Wa kay baw nga ning tubo yang gitanom. Na diha. Salamat sa comment ni Lini Omega. Dapat dahil dikhan comment si Lini Omega. Bitter daw dili bitter real talk na real talk na bitter daw dili bitter real talk na kamo og di mo sure nga kamo forever ayaw nag-enter. Nawa Aldo nagabaan sige tawgon si Henry og in-hotel. Mao grabe po to si Aldo no kay nganlan nag-in-hotel si Henry. But sabton sila ang nakinabang ba no? Sila ang nakinabang sa appeal sila sa nakinabang sa anang masunod ni Henry ba no sa iyang amahan makaingon ta nga way kabalos ba no lubutan si Henry no nindaog yun ang katarong sa katapusan sa drama mga kalisteners no. Salamat kay Lini Omega sa imong mga komento no. Si Jimar Lopez mao ni drama nindot. Salamat si Jimar Lopez no. Naminaw siya sa Miyabu-habo no nya. Si Anflor nindot nga istorya idol big lection sa badlongon sa katilingban with kinaganang heart no. Naminaw siya sa katapusang sumpay sa limbo. Unya si May. Hello Johnny, good evening. Wala pa sumpay nga party. Please sumpayin na thank you with Tulok ka heart. Salamat Mino na sumpay. Muna na yung part 3 no. Anya si Bonifacio Sereno, shout out ko Dol John Sereno, shout out ni mo Bonifacio Sereno no. Si Bugay makahilak man ko sa sitwasyon ni Alona. Emoji nagtuo ang luha. Si Nit Padilla, hello good day Idol John, new listener from Malaysia Idol. God bless you po. Salamat diha. Nit Padiliano sa Malaysia. Salamat sa imong pagpaminaw. Kanya si
Jomel Delfin. Walay pusil. Lamino siya sa mga aswin ni Kuya Goliath. Lionel Galias, salamat dol. Way sa payan. Anya, akong gibalik og subay ni ubang comment kayo. Murag sinay bag-o ng comment niyo, no? Adi si Chuli Wong's TV. Yay! Okay kayo sir with duha cards. Salamat kayo Chuli Wong's TV, no? Ibalik siya. Naminaw siya sa kung parody lang nga kanta, no? Salamat Chuli Wong's TV, no? Naminaw siya sa kung kanta nga Bisaya version sa ganyan talaga ang pag-ibig, no? Wapa mo ka paminaw mga kalasinos. Nakoy kanta nga parody song. Ang title, Ako na lang nga dawaton. Ang Bisaya parody na ko na sa ganyan talaga ang pag-ibig, no? Paminawan yung mga listeners. Akong tingog nga more or less ganyan talaga ang pag-ibig, ang tono, pero ang lyrics Bisaya, kinumpos na ko sa una, no? Ako na lang nga dawaton. Kunya kinsa pa man si Berhel Balauro. Request unta ang drama nga Mikael ang title. Wala ko ng dramahan, no? Berhel. Sinsa kay, no? Si Los Biminda Oralis. Wow, Ludi dyan. Burag nindot. Patapod ning drama. Excited na po ani idol. Di nag-comment taas kaayo sa man eh. Ay, sa maning komentaw. Muna magdi dili related sa drama, abot naman ng politika. Diri man siya nag-comment. Naunsa naman eh. Farmers Vlog Official, nag-comment siya. Ato na lang basahon, no? Kay comment man, taas na ba kayo? Dili related sa drama, no? Kay politika man eh. Pero ako lang basahon kay gi-comment na ba dyan taas kayo, no? Gahago og type ba? Ang iyang comment, way katabang ang maong mga kwartahan, no? Wala ikatabang ang maong mga kwartahan, no? Kinsa ganitong kataas-taasang nakahisgot sa maong pahunong sa kuryente, gipatay pa, nabuhi para ibangon ang mga mahihirap, kayong kataas-taasang politiko or ang mahirap o ang alien panghusga sa inyo dyan o maong bagyo tagaan ako ang buong mundo ang lakas na bagyo. Ang pangalan ay Marvin o ibigay nyo ang para sa mahihirap ang akin na ibigay nyo. Ibigay nyo na rin. Tarunga paglantaw ang balita ninyo ug-asa ang pinakalakas ang Manila, Visayas ang daming naghihintay sa Mindanao. Ang hari nandito lang sa Mabugnaw. Ayaw mong pagsalig ang inyong sakyanan mga bag-ong building kay igo ramo ng sakay ana nagamit ang ako nagpadala wala ninyo diri sa sapad Mabugnaw puro kuan bagyuhon jud mo unsa pa na kalig-on sa building patay na pud dili na ko mutabang anang tawo nga dili promise na wala ang kasabutan ang akong kauban na si Aladdin na ang mutiwas ninyo kinsa gali to nga presidente akong natabangan sa iyang saki asa ang akong kayamanan na sa ilalim na karagatan live all mundo ako okay ra nako nainumdong bakha mo sa paglutas ang mga tawo ni Mesias Muses may malugit sa ko nindot kaayo ang building sa kinan pod palihog isir ang sistema ni Marvin Dumdum anog galibog mo ko ang Farmers Vlog Official, no? Wa ba ni masaag niyang comment? Ingabot naman ng politika, unsa pa ba diyan, no? Wa man ni ma-appeal sa atong drama. Pero gibasa lang nako makalis na siya gagawin bag type niya. Taas kayo. Jaway mang diretso sa di pagka suwat, no? Way wa kay baw asa ta mo space, asa ta mo hunong. Diretso ba? Nang pasensya mo sa pagbasa, no? Nga wa yun ni matarong pagbasa na okay. May space. Away ka ng way kama, way tuldok, hindi ka kay bawa asa ta mo ginhawa, asa ta dapit mo hunong. Pero sinsa kayo kay ano bining likes and comment. Sigsiya ra pud ni. No?
Pero dili siya connected sa drama yung comment mga kalisteners, no? Party politika. Unya, maura to mga kalisteners, no? Pwede ade si Yundo Wundo, February 7, 2026, Saturday, with emoji nagpahiyong. Naminaw siya sa kung acting sa una, no? Nga hubog ko na ako. Unya, maura to kay kuan. O di pa din mga comment ari dahil nga daghan din yung comment ari nga ano kung bayan tayo basa, no? Josephine Serato nindot nga drama sinugdanan pa lang worth listening na gyud. Excited ko sa mga sunod nga episodes. Good job. Salamat Josephine Serato. Si Josephine Roble, hilom chiko oy imo pananggi pangpatay human na unta ning drama ha. Mawat na po trailing, no? Pero lagi mo gidugay sad, no? Nga na gining drama na trailing ba, no? Si Walty Mindset wala gyud lami mga bay. Team attorney jud ko mga bay. Naminaw siya sa katapusang sumpay sa pobreng milyonaryo, no? Si Wealthy Mindset, no? Salamat kay Wealthy Mindset, no? Sa pagpaminaw sa Bisaya drama. Murag Tagalog, grabe na siya. Pero kasabot siguro sa Bisaya, no? Kay mailan man sayang comment, no? Murag mag-Tagalog ba nga nagtuon ng Bisaya, bitaw. Wala gyud lami mga bay. Team attorney jud ko mga bay. Salamat kayo mga bay, no? Wealthy Mindset, no? Unya, ay maura dito, no? Last na to, no? Adi pa di si Bugay, no? Pagpuyo diha, liya. Minaw sa magulat ako. Ay. Daghan pa ba yung comment ani di ay? Nag-shuffle man ang comment section. Saan naman eh? Nabasa na itong uban, no? Hinanap na isa. Hinanap po si Farmer's Vlog. Farmer's Vlog yapon mga kalisteners, no? Iser sa iba ang akin ay akin ni di na nabasahon kapuya. Kapoy basahon kay kuan. Di ta kasabot, no? Di na nabasahon basta kay salamat sa imong pag-comment Farmer's Vlog, no? Naminaw kas drama, salamat kayo pero sa imong comment nga dili related sa drama, pasensya di na ako basahon na kay maglibog ko. Lini manalig basa ng Lini Omega ganina, no? Katong bahay ni Aldo nga sigtawag og hotel. Salamat, no? Lini Omega nya si maura to mga listeners, no? Thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.